Hello mga kapatsi! Para natay spirit of Christmas karong Christmas, maghimo ta og Christmas tree o mag-decorate ta diri sa atong balay. Kay Christmas na para malipayon ta sa atong maabot ng Christmas. So, mag-ayos ta sa atong mga Christmas diri para happy ta sa maabot nga Christmas. Bisag walay handa. Hantod sa sunod na tong buhaton nga Christmas tree. Ato sa ning ayuson kay adto man ning last year nga Christmas ibalik na pud nato pero iba na pud ang style.